welcome back sa inyong YouTube channel. Please subscribe. Parody time! Ang trato ko lamok kaayo, wa mo tambo ambot ug ngano, wa mi magkaanga kay lagong man ako. Ang trato ko dancer sa kwarto, sigig TikTok, wapay mipalo, na problema ako. Kay maritis kaayo, nagbaso ngano nga nagkatrato ming duha. Ang ako tiaw-tiaw ra, itinood man sa maldita, gipurga ko ang akong trato. Kada lima ka plato ato og soriso, balit tulo ka kilo. Naglibog ko unsaon maka-ibyas ako. Kung ako siyang ulagan, dayon ingon maghikog no siya. Ang trato ko ismukir kaayo, iyang baba murag tambukso, ngipon niya na kilo. Kay dili magsipilyo, wait lagong kaayo. Ang trato ko